Gikalipay pag-ayos sa mga residente sa Barangay Buhi Baka, Tipo-Tipo Municipality sa Basilan ang paghangop sa kasamtangan ug ex-kapitan nga wa magkasinabtanay sa gipahigayong Rido Settlement sa mismong barangay hall sa lugar kagahapon Enero 25. Ang Rido Settlement nahimong posible tungod sa pagtinabangay sa Tipo-Tipo LGU, 101st Brigade ug 18th Infantry DU Itpatra Battalion nga gipangunahan ni Lieutenant Colonel Cyril Santander. Ang wa pagsinabtanay ni kanhing Buhi Baka Barangay Kapitan Harun Hariron ug kasamtangang Barangay Captain Kindong Antaas nagsugod ni adtong milabay nga eski ug barangay election ni adtong bulan sa Oktubre 2023. Sumala pa, wa makalingkod isip bag-ong kapitan si Antaas tungod sa nadawat nga hulga sa iyang kinabuhi gikan kang Hariron ug sa igsuon ni ining MNLF member nga si Muslimon Hariron. Hinungdan nga wa dayon kini nakaserbisyo sa mga tao. Apan kagahapon, nahusay ra gyud ang wa pagsinabtanay sa duha ka partido. The most beautiful thing to see is a person smiling. And the most wonderful feeling is knowing that you are part of the reason why that person is smiling. Isa daw sa pinakamagandang talaga yung tao na nakaruti. Parang yung pinakamagandang pakiramdam is alam mo na part ka na pagitin mo. So gusto ko lang, sabi sa process, gusto ko lang na balik yung ngiti sa bawat isa dito sa atin lahat. Naglamanuhay og giagbayan pa ni former Barangay Kapitan Hariron si Antaas ti mailhan sa pagsinabtanay sa duha ka mga lider. Mipirma ang duha ka partido sa peace agreement uban sa mga barangay officials, MNLF representative, Tipo-Tipo LGU, militar, PNP ug uban pang stakeholders. Apil sa namirma ug kasabutan ang mga ubang leaders sa lugar. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.